sa mong silingan na kiniha ay. Kay? Iro na. Karon? Yung ni ate ba, nasugod na ba to? Ako na ba yung ano kung na, kulabot na yung anak. Ang heels naman ako, di man ko sa kuan. Dia kiniha ay kay ag-iro, gipiot, na magsige man og banha. Ah. Agigit ako. Magkiniha ay kay magabi ko no banha ng iro. Kung dili ito ng iro, Hi guys, good morning. Ako na pod ni. Simula ng dako. Simula nung dako. Nga, maharita. Ano, ito ang anak mamo yan. Guys, good morning guys. Happy San Juan. No. Yes, San Juan. Yes, maglublubot sa mga karon guys. Maglublub ta sa dagat, pero pwede mong liog dagat. Pero sa Valencia, guys, ang San Juan wakay tao. Saan sa mga sabay dinibi mo ko no? Sa San Pedro, Ay, 20 sa San Pedro din. Sa inyo sa Alicia. Wa may dagat kayo. Okay. Kaya na kog na dagat sa Alicia. Di ba Alicia along the highway man? Dili? Pero ito mas bukid. Ang Alicia wa di dagat tibo Alicia. Ang mo ba? O di ba ta makalabay og Alicia mo tutag ko ay. Asa Tagbilaran? Ubay? Kalabay. Ang munisipyo nas the plain highway. O lagi na kayo ni kog naay dagat ana. Wala. Wali eh. May sapa. May dagat ako siya dahil sapa. May suba. Napa gusto ng suba? May suba. Malingkoan. Napo. Nay isda din. Kami kanan sa taron guys. Sa magagluto. Kaya gamot ang suwakuan. Udong with sardines. O sardine gabi. Kaya mga pinaliti hapon nga pinatayan na rin. Pinatayan. O sa tute? Minudo. Hindi, karni na. Bagoy. Minudo. Yes, minudo. Ano ako rin hindi pa ako minudo. Tinusok nga barbecue. Kaya gabi, dapat din may pusit ng buwan. That's why. Maligo lagi mo ron. Hindi maligo, narubaho man meron. Sa Manila, kurunti, sinabigay mga tutindahan. Mamusod na mga isang buwan, bastos pa. Sudan ba nila ganang gitan, bastos kanal? Oo! Tinuli ka na. Litsa! Yun ay, masa mo na sa buhol. Kasuwa, dyan kung sa kay kong train, kanang train nga dili kon. Kung mo trabaho, labayan dito mi. Kasi labay ko ganang nga ano ba ito? Makihap ito ko una nga nana. Dapit sa kuwan, dapit sa squatter, dapit. Anong sukat, padog dikuta. Sus. Ang train sa una pa sa mga 19 pa. Dito ba sa buong Manila. So, 25 years dito na trabaho. Ang kuwan, ang release, yung squatter dapit, mga gastos mga gano'n. Hindi. Kailangan dito. Kanang train nga, way kuan, way bintana. Ordinary. Tapos yun ang muno pag mga bato. Gikan kong tondo nga tuguan, San Pedro. Diba sa mga pamasahe. So, gabi na gani, sarado na dyan na, kaya tanihan dyan sa buntag sa muno lagi. O, rin mga matasan. Ano ka mga preso ito sa una? Diyan karoon yung pag-kuhan na. Nanay balakad. Okay. Wa na murag na wa na itong mga train nga may bintana. Mga kondo ka na yung bintana pero open. Ordinary.
Ba, nakakaroon kay, pila na kayo sa kuno na ko. Pero dami mo sa kanya na kaway traffic. Ang San Pedro to bundok. Dali ra. Punta sa mag-series ka. Traffic ka sa mga kamasahe. Wala ko sa una, sakay ko tren dyan ko. Dato ko San Juan. Ano ko sa tamay sa nao. Jeep na lang. Pero ako naka-friends ko nga. Yung buno ka ng mga plastic nga na iso na to. Majog tubig na mineral. Ibot ako tubig sa tipo. Kana ko dyan itas kanan. Tulad man sa agi black, mga tuloy, pero experience na. Mga year mo sa kwanto sa kasi dito year na mga nasa 90 pa. 97, 98. Grabe release dyan sa kwan mga tao. Kasi ko tanan ni guys, kay San Juan man yun. Sagaran mamuno man sa tubig. Minus na ani. Pero hindi man ko na dapat yung paano kung saan nalabadong ka mong opisina. Nagbulig-dagan lagi nga naman nila, kay mamuno, di siya nga kuanan na ikaw kinsa ra budget kay sus. Mamuno din sila kanang mga nasa sasakyan na sa mga nanak ng mga bus. Hindi naman kasi sa kayo train. Kasuhay ko sa gawas. Terus nalak mo ah. Ayan. Siya to. Siya sa gawas. Nangat ng Philippines. Ako, Nakasakay. nakasakay. Experience ko na ako din no. Sa offer mo Japan, padang mo Vietnam. First time man din ang nawag sa Japan, magtanaw na. Kanais din na dyan sa Pilipinas. Pero di mo din pang bawa sa Pilipinas. Kita dyan mga kasagaran sa mga Pilipino, damak. Doon mga basuray, biharay pangong sa daan. Dito sa tayo na, sobrang dyan na yung hanatik. Nakita mga basuray sa Pilipinas. Nakakay ko dream ka ng Persuel, rabi ka? Davao. Ha? Maglurag-ragaan. Davao. Ang pambasa. Ate, tiguang man. Persuel na lagi, nga na ba na? Kami mag-release ko. Rin, ako to. Sa mga lain 70s pa. Ito din. Asa may mga nasakdan eh. Asa nga dapat nga. Asa ang naso day. Ito, turn sa paligahan ka. Kasi Gis aman si Bon. asa man kaning so sa kay nga nasod. Kung mas kuko. Asa man dali. Sige mo. Like naso na sadya naman dan eh. Yagan mas kuko. At isa man to dapat day. Mas Malaysia. Wow. Agad ko sa una. Uy man kuko sa kanong mga naso na tumba na ni. Kasi ko wala na siya oras. Wala na siya oras basta kapanahon sa trabaho pero mo summer din na siya magkahindi na siya oras niya. Isuroy niya. Nya, pero suroy na mo mga naginas ko. Nalipay ba ka rin na? Kung nalipay man, siya, puro niligwa ka nalipay, nagidakan ako. Nalipay man. Saan nga naman yun na? Mama sila. Nang sa kanya nakapinang ko. Kung hula kay kaburog nila sila. I-off na kaloob, ma'am. Okay na? Okay na? Tasa to. Aja guys, wala to. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye. Ay, kanang i-subscribe po din so, like ang channel ni Bulanong Dako guys kay para po makatabang po tani dyan sa ma-monetize di ay si Bulanong Dako. Bye guys. Thank you. God bless. Bye.